balik kita magapabilin sa pagpasalamat kay siya ang ato ang Diyos na nagatapang kanunin nato. Dining taknaa, magisgot ta og kanang gitawag nga giingon sa Ginoo na pulong sa 1 Peter chapter 5 verse 10. Na matod pa niya, but the God of all grace, who hath called us unto His eternal glory, by Christ Jesus, after that ye have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, and settle you. So, dili na to makita nga si Kristo dili lang niani siya aron pagluwas, kundi niani siya aron paghingpit, pagpabarog o pagpalig-on labaw sa tanan, pagsitol sa tanan. Kanang sitol ba? Settlement. Pag-arrange. Matod pa niya din sa dictionary. To place so as to stay. Aron pagbutang nimo sa lugar nga ikaw magpabilin. Nung pa sa dictionary, ikaduha ingon sa dictionary, to establish in residence. Aron makabarog ka diha sa imong pagpuyo. Katulo, to secure permanently. Aron ma-secure na gyud ka permanently. Mo nang isitol jud ta ni Jesus Christ. Isitol ta niya. Si Jesus Christ mismo magsitol nato. To conclude agreement between parties out of court. Mag-agree daw kuno diya sa ato ang kalaban o parties diya sa court. Kay kumuadto ta sa court sa hukmanan, mo nang gingon dunay nag-accuse nato. Wala yang gingon to conclude the agreement aron mahimot ang sitol. So adunay mahitabong agreement kanang settlement to close by payment or less than is due. Aron mahimo ng masirad-an na ang ato ang pagbayad nga angay nga atong bayaran diya sa tabangan sa Ginoo. Kani atong pagpangalagad usa ni ka gitawag og judgment. Judgment sa kalibutan. Doon na may tulo ka klaseng judgment ha. Judgment diri sa kalibutan nga mao niyang pulong naghukom sa tuwa. Una ka kita nangalagad na ata sa court of judgment. Unya ang kaduang judgment is seat of Christ kanang 1,000 years. Nga diin mo puyo ta dito uban kang Kristo Hesus sulod sa usa ka libo ka tuig. Taas na kayo na, no? Usa ka libo ka tuig ang tao dis kalibutan. Moabot lang tag 100. Kumparar na nimo sa 1,000 years mo man gi-prophecy diri mo bitaw na kinahanglan mahibaw ta ana nga aron maka-achieve ta ng 1,000 years nga to maka abot ta ang judgment ma-acquit or walang sala ba, mapawalang sala diri sa kalibutan. Kay naaman tay accuser, isumbong mapunta niya nga kanunay mo na si Satanas gi-accuse ta niya nga bilang kita mga anak daw kuno sa Ginoo nganong man naging mangaway pagkaaway nga unta ang Ginoo nag-ingon love your enemy. Mo na ang hustisya nga gipangitan ni Satanas sa ato di siya gusto nga kita mabuhi patyon ta niya. Mo na adunay settlement ang ikatulong judgment, the white thrones. Mo na ang pag-adto sa tanan mga tao dito sa langit. Mo na nang giingon the everlasting life. Nya katong tao nga dili iya sa Ginoo adto sa everlasting punishment. Anang gitawag og the second death. Nya mao bitaw nang kinahanglan mahibaw gyud ta sa knowledge about ining gitawag og mga rules and regulation, mga judgment, mga justice, righteousness about diri sa rules diri sa kalibutan aron kita dili ta mahukman pohon.
Diyan naman nato na mahibawan ba ini abot sa Ginoo kay sulat naman ang tanan. Muna si Jesus Christ, dili lang kay naghingpit siya nato, dili lang kay siya nagpabarog nato, kundi dili nagpalig-on pa nato. Unya ang katapusan ningon siya, disitol gyud niya, isitol gyud niya. Muna si Kristo niya ni siya aron pagsitol sa tanan natong mga problema. Muna gingon diri sa Matthew chapter 5 verse 25, gingon ni Jesus Christ, agree with thine adversity quickly while thou art in the way. First, be reconciled. Tanawa. Matod pa niya, pag-uyon usa mo, isitol sa ninyo na, diya sa imong kaaway, daliag na ninyo, samtang naa pa mo sa dalan. Kung sa atong buhaton, reconcile sa mo sa kaaway. Ano may reconcile na to? Mga bitaw ng higugma na to ng kaaway, dili na to na awayon kay nga naman, ang Ginoo ra nag-andam na upanimalos ana. Sugugin sa Ginoo nato, pasagin na siya kanang kumahimo, do not criticize, do not judge, do not make kanang gitawag og daotan sa imong kasing-kasing gani kanang malis. Ay pag malis ana siya kung naunsa na siya. Kung unsa na siya kadautan kay kitang tanan dito subang sa Ginoo, dautan man gyud. Wala nga ayaw gyud panaway. Duula lang gyud ang Ginoo kay ang Ginoo mao na atong gialagaran. Mao ni ang purpose nganong nahimot ang Kristohanon. Unya sa diya nga nahimot ang Kristohanon, kanang grasya sa Ginoo nga giingon ni Peter, but the God of all grace who hath called us na matod pa na into His eternal glory ngadto sa walay katapusang paghimaya sa Ginoo. Pinaagi kang Hesukristo nga siya nag-antos sa makadiyot, that ye have suffered a while, make you perfect. Kung nag-suffer man ta sa makadiyot, himuon ra tag hingpit sa Ginoo, ipabarog pa ta niya o ligonon ta niya, labaw sa tanan, isitol yun niya. Kanang settlement mo nang gingon to close by payment of less than is due. Hantod nga wa kay utang, bayaran yun ang imong mga utang. Kanang mga Kristohano nagtuo siya. Na mao bitaw nang gingon dito sa Santiago chapter 2 verse 10. Na kung ang tao daw kuno nakatuman sa tanang mga sugo na lapas ng isa, ang tawagan na mali na pason kay ngano bayaran yun ang usa. Muna lisod maluwas yung lisod. Nagtuo siguro ganang pagkakristohanon kanang pagpabautismo, maluwas kadayon dili. Muna iyang giingon is strive. Gani si Jesus Christ nag-ingon, daghay na ningo apan dili kahimo nganong nga man giingon niya nga dili kahimo. Aron kung imong masabtan kay dili man day makahimo, magpalaban ka kang Kristo Jesus. Kay si Kristo Jesus mao na ang magsitol. Dili na imong kagalingon na wato lang kasimbahan, maminaw ka puno sa Ginoo, maghatag ka kahit sa offering, maminaw ka sa mga balaod nga din imong pagabuhaton, masitol na ka no. Mo ni dili kung sama atong isitol, no usara ang kabuk isitol ni Jesus Christ diri sa kalibutan ba? Abi mo sa iyang gianhin dinhi gilukat ta. Asa man ta gilukat sa sala biloy. Ang mga mga tao kasabot ba sa sala gilukat? Sa kamatayon. Diha ta gisitol niya. Kay naatay kaaway mo habla nato kay kung matod pa niya kung usang at nagkaso nato niya kung mahimot ang guilty. Mapriso man ta. Mo na gikinahanglan mo sitol gyud ta kanang settlement is agreement na ingon pa niya. Kinahanglan naatay agreement kadto sa iyaha. Kung sama atong i-agree sa iya, dili man ta pwede ang Kristyan nga mag-agree dito. Mo ni bot pasabot ang i-agree na to sa iya kanang tanang gisugo diri sa balaod. Kay mao man imuhukom sa tuwa. Mo ni ang pagsulti diri, usaon nato na ang kaaway aron mo agree na siya, dili nato na siya awayon. Dili nato na siya panimaslan. Dili nang giingon ngipon sa ngipon. Nga kanang giingon niya bring evil into good. Dalan ang daotan ngadto sa maayo. Mo na nga ayaw gyud panaway ana bisag kinsa pa na nimo. Sa kinsa na siya ayaw gyud sa waya. Mo na ang dapat nga i-accuse man na niya sa imo dito kang Kristo Jesus kay ang ato ang kaaway
Sa kakanaog lang gud na nag-accuse tanawa na imong pastor o. Maayo lang kayo wali pero day para to ninumduman ako ni atin ko kwan itsulti siya sa kuha. Naibungog ko. Kay matod pa niya kay naninda man gud siya kay ukay ako muna. Niundang lang siya kay gibadlong siya siyang balatian daw. Niya iyang gingon gisumbag yun niya ang kwan kalaban niya katong nangawat sa iyong kay ukay. Wa gud siya kapugong. Unang ingon ako nga hukman ta gihapon sa itong mga binuhatan. O bitaw na nga importante kayo nga do not kay knowledge. Na unsa iyang gingon. Ingon pa niya sa Isaiah chapter 41 verse 21. Produce your case unto the Lord. I-produce na ang mong kaso at kung sa'y gisumbong sa mga, i-produce nga sa iha kung sa'y kinanglan niya. Matod pa sa ubang Bible, ikuha na niya, isangat na nimo ang case nimo diya sa kanang sigig kuwan sa tuwa ba. Accuse, kay accuser man yun na nabilang kita Kristohanon. I-accuse man yung mga pulong nga gisugos sa Ginoo, labi na kung muang kunta nga iya sa Ginoo, mao na i-accuse sa tuwa kung tinuod ba tag Kristohanon. Para na ron, ikaw karon nangalaga ka sa Ginoo, may napuon ka, magpakita kag ampo. Ya karon makakita kag away, accuse dayon kaniya. Mo nang accuser nga diin pangitaon to ang sayop nimo. Wa bitay nungdan ang judgment, ang rules, ang regulations pagpangalagat sa Ginoo. Ningon si Jesus Christ, when you pray, aron di ka ma-accuse, go to the room. The closet room, closet yan gingon ha. Nya close the door, i-close pag yun kung na may portahan ka ng abdi, i-close. And your father sees in secret, makakita siya sa imong sikreto, nya makadungog siya, nya mo answer siya sa sikreto pod nga kamo lang duha nga gitubag. Aron ikaw makaingon sa imong kagalingon nga tinuod jud buhi ang Ginoo kay gitubag ka. Dili ingon nga abi mo sa tinuod lang kung magampo ka, di ka tubagwan ana sa Ginoo. Kaya nga naman, nadawat naman daw ni mo ang tubag. Kung sa'y tubag nga nadawat ni mo, kanang mga tao mingon, may nampur ka. Kanang mingon, nag-ampo, Christian siguro ni. Abi ni mo, kung saan tubag nga nadawat niya, ni mo, ang himaya nila, ikaw ang ilang gihimaya. Niya, kung kaila ka sa Ginoo, niya ang himaya, alam nga sa Ginoo, di ba? Mao nang gingon ni Isaiah nga ang Ginoo dili gid ang musugot nga ihatag niya ang glory sa uban. Kay ang glory, due to God lang yun na. Dili pwede nga din maadto na sa katao. Manang mingon ko ninyo, wala na dapat celebration sa inyong kagalingon. Wala na anniversary, wala na Mother's Day, wala na birthday, wala na tanan. Kay nga naman, ikaw ang himayaon eh. Bisag kung kanay mong buhapon para na sa Ginoo, himayaon yung kagyapon. Mabitaw lang ningon si Jesus Christ, humble yourself. Humble lang yun. Gani kung muato daw ka sa mga kumbira, kami mga pato, nabasahan ako nili, kung ikaw daw sa kaalagad sa Ginoo, muato gani ka sa kumbira, bisan pag-i-invite ka, ayaw yung lingkod sa unahan, sa luyog yun, ingon ni Jesus Christ. Aron makita kung tinuod ba kag-i-invite, kay duulon man kaataon nga invite nimo, nga matod pa niyo, no, naamang ka diha. Dito ka, oh. So tinuod ka nag-invite. So ang tanan ng mga gipang invite ya sa Ginoo, magpaubos yun. Muna pasalamat sa Ginoo. Kung kini ato pagpangalaga sa Ginoo, pinakagamay ni. Siguro dagay mo niya, mo ning yung simbahan mo, wala mo, gamay ra mo. Glory to God. Kay wala nagtanaw ang Ginoo sa mga tao. Nagtanaw siya sa kasing-kasing. Ug labaw sa tanan, ang mga tao nga iya sa Ginoo, kadto rang gipadala sa amahan ngadto sa pastor. Kuna tanang mga kalag nga ding giwalian sa pastor, gipadala na sa amahan. Dili na ingon nga tungod sa imong pagwali dito, aron di ka manghambog ba kay mao man ang tawag og sige gwali aron daw maluwas. Yung sa taman kung dili nimo i-lift up ang Ginoo, ipaduol ba nina sa Ginoo, mo bitaw na ni pulong gingon, if I be lifted up, I will draw all men unto me. Kung ma-lift up, yang ano nanagan man na sila. So therefore, sa tinuod lang ang tinuod gayod. Jotar ay nakatultol mo na nga padayunon yun na ito ning makatultol ta. So therefore, kaning settlement ato ning hisbutan karon. Kung sa gyud disitol sa Ginoo sa tuwa, ay daga kay mga tao nga wala pa ni agree ini. Wa sila ni uyon ini. Nga ang atong accuser is pat yung gyud niya. Nya
ang Ginoo nagsito na nato nga dili ta mamatay. Wa nay mahimo ang kaaway sama kan Jesus Christ niingon siya naisulat na. Naisulat na. Unsa may naisulat diri? Nga ang tao mga lagad sa Ginoo dili mamatay. Wa bitaw nang niingon si last nga wa ni Satanas kang Jesus Christ kung tinuod ka anak sa Dios. Ambak o ay kadua ding pagsulay niya ambak ining building tas kayo nga kung tinuod ba gyud na nga ang manulunda musap nang nimo aron dili gyud ka maabot sa ubos. Mo man gingon ni David nga adunay manulunda nga gi-charge sa matag usa ka tawo, mo man gi-accuse ni Satanas kung tinuod ba gyud na. Kung sa gingon ni Jesus Christ imbis naisulat na. Mo nang naisulat na. Di na ko kinahanglan mo ambak pa kay naisulat na. Una usa kabutang nga din ang tao ba tinuod walay understanding, walay wisdom. Mo bitaw na ang number 1 is to reconcile atong kaaway, i-reconcile kay unsa may tingwa sa kaaway nato day. Patyuta. Di ba ingon sa John chapter 10 verse 10, the devil is come to kill, to steal and to destroy, but the Holy Spirit is give life. Ang Espiritu nagatag nag-life, mo na nga din kita, doon na nagitawag og settlement, mo na wa nang kabalo o ordo nakabasa na gutang. Kay si Jesus Christ mo ni Isaiah, ni ani na siya diri aron pag annul anang gitawag og the agreement of grave. Kanang naatay agreement sa grave nga ang tao di ba mamatay man gyud. Mo na agreement gyud na, pero ayaw gyud ana kay gi kuana na niya, di-annul na ba? Niya ingon pa sa 2 Timothy, chapter 1, verse 10 siguro to, or 1 Timothy, na si Jesus Christ, the appearing of Jesus Christ is to abolish death. Gi-abolish na niya, bagiwala, bagiwala. Adto na niya dito sa immortal. Immortal. Life into the gospel of life. Kanang pagpahayag nimo sa paghatag nimo kahayag nga ngunini gyud ang tinuod mga Kristohanon. Una ayaw gyud mo pag-uyon nga hangtod karon nga si Satanas kaya pa ninyo makapatay sa inyo. Dili mo bitaw nang gitudlo sa Bible aron mga lagad mo sa Ginoo kay ang Ginoo ra may naghimo ana, ang Ginoo ra may nagpromise ana, ang Ginoo ra may makahimo ana. Bisan ka na mga makaingon ganito, nahinumduman ako ganiya ba? Kining arthritis ba? So Lord, ganong arthritis man ang tao. Because kay ang unod manggod niya ingon pa sa doktor, nahilis. Pero gingon ni Job dito, or ni Solomon, nahibaw ba mo, giyon sa pagpatubo sa Ginoo ng bukog ng unod? Wa ka mahibaw. Pero gipatubo daw na. So therefore, kung ikaw mga lagat sa Ginoo, ayaw nagkahadlok ka ng mga butang. Ang number 1, giani ni Jesus Christ, dili lang kay pagwali sa kingdom of God, kung dili, pag-ayo yun. Nga watay balatian, naroon kita makalahutay. O bitang inungdan ni si Apostol Pablo, kung dili lang katakos, kundi katakos at tubangan sa Ginoo, mo inungdan, mga luya mo, mga sakit mo, o kalabasat sa nang mamatay. So therefore, kung ikaw naluya, nagmasakiton ka sa imo pagpangalagad, wala siguro kadaanan sa simbahan, dili katakos. Mo bitaw na kay ang tao manggod wala kay balo sa matawag nga diin. Kanang gitawag og pulong sa Ginoo nga mao na tong kinabuhi. Wala ang Ginoo nag-ingon gayud siya nga pa ni Peter, but the God of all grace, ang Ginoo sa tanang grasya. Amin mo kanang grasya, doon na naisumpay ha, tulo ka klase na. Adunay love diya sa grasya, adunay mercy. Magkusa man ang grasya kung walay love sa Ginoo nimo. Ang gihigugma ni Jesus Christ nga gihatagan niya grasya, kadto lang nahigugma niya. Ug ang iyang gikaluyan anang grasya nga iyang gihatag, kadto lang gusto niyang kaluyan. Mao gyud na ang tinuod nga nangalagad o mangalagad sa Ginoo. Mo na kanang aduna tay gitawag og agreement ngadto sa atong kaaway nga while we are in the way, samtang nato sa dalan, karon nata sa dalan ron sa kinabuhi niya na amtay pagsulay nga matod pa niya nga ang inyong kaaway is like a roaring lion seeking whom he may devour. Mangita man gyud na kung sa sayop nimo
tukbon man gyud kana. Mao bitaw na nga din palaban gyud ta sa Ginoo kay siya matong helper, siya atong refuge, siya atong buckler. Kanang buckler ba nga kung matumba ka sa hukon kadayon niya kay naama na siya sa imong luyo nagsunod-sunod ngunana ng Ginoo. Muna yang gingon dito sa agreement, an arrangement. Ingon pa sa dictionary ha, an arrangement as to a course of action. I-arrange na ang imong mga aksyon. Muna nga, kung ikaw nangalagad sa Ginoo, sa mga imong aksyon. Muna ningon si Apostol Pablo nga, although they know God, but in their works they deny because their action ba. Muna gingon, wala pa ma-arrange. Wa pa maaari ang pagkakristohanon, wa pa maaari ang imuhang unsa may posisyon nimo sa kalibutan. Anak, basig wa pa ka maaari kay nga naman naglagot pa ka sa imong parent. Number 1 ra ba ng knowledge ng parent nga kinahanglan mo obey. Bisa pa nagdaotan na imong parents, ang gingon sa pulong sa Ginoo is obey to your parents. Wife, submit to your husband. Bisa pag unsa nakadaotan imong bana, kung ikaw muto nga ikaw Kristohanon, submit gyud ka. Ang husband, bisan pag ikaw head sa family, dapat mangalaga jud ka sa Ginoo. Kay nga naman, kung tinuod ka ba na, mangalaga jud ka sa Ginoo. Mo na ang sa kabutang nga isipon sa toa. Ang Matthew chapter 5 verse 23 ato ni basahon na. Mo ni ang yang gingon dinhi hangtod sa 26. Therefore, if thou bring thy gift to the altar, and there rememberest that thou brother has ought against thee, so busa nga kung ikaw magdala kag gasa, unsa man ang gasa, kanang prayer nimo. Kanang prayer is a gift. Mo na gift nato diya sa Ginoo, mag-ampot ta. Ambot pasabot kung nag-ampot ta sa Ginoo is mo na ang atong gidala sa Ginoo. Ngano mag-ampot man ta sa Ginoo be? Kay nangayo tagtabang. Kung nagidala ninyo ng gift sa Ginoo, kaya ang gusto sa Ginoo, palaban yun ka. Unya, kung saan man yung pag-istorya sa Ginoo, by prayer. Muna, ang prayer is talking to God. Speaking in tongues. Speaking in tongues, ingon ni Apostol Pablo, muna ang gingon, magka-edify na sa imong kagalingon lang, makapaliguan ba? Kanang preaching is edifying the church. Muna ang wali. So, speaking in tongues, that is gift. Nga mo na yung gingon. Therefore, if thou brings thy gift to the altar, and there rememberest that thou brother hath ought to against thee, naa kay nahimbawaan nga di ang imong mga igsoon, nasuko nimo, imong bana, imong asawa, imong igsoon, imong silingan, nasuko nimo, kung sa iyang gingon dinhin ni Jesus Christ, leave there thy gift before thy altar. Ibutang mo sana imong gasa. Ayaw sa adto simbahan. And go thy way adto sa dalan, first be reconciled to thy brother. Una gyud imong buhaton ni reconcile gyud na imong mga igsoon. Mga kaaway, mga enemy, mga neighbors unsa pa na diha kanang against you. Nga matod pa niya oath against thee. Nga matod pa niya first be reconciled to thy brother, and then come offer thy gift. Human, ani mo na to, niya i-offer na inyong gift. Mo na yung sa kabutang, mo yung mga din ang tao manggod. Dito lang sa tawagan na. Simbahan, niya kinamay altar call. Dito na mubuylo o gilat, mga ipasaylo sa Ginoo, wag sa kabalo. Nga din, ang adlaw sa Ginoo is keep it holy. Niya, diya na inong ka mga ipasaylo, keep it holy gani. So, matod pa, si Jesus Christ, niani siya diri para sa sala, so therefore, there is no suffering or sacrifice of sin. Dili na ka mag-offer og sacrifice of sin diri. Kaya nga naman, siya na nag-sacrifice imong salay. Di pasaylo na ka diya, kung nang muani ka niya din, magbalaan na lang ta. So kung na may mga sala, ginagmay, Lunes, hangtod sa Sabado, kung maghalad maka og mga gitawag og prayer sa Ginoo kay nakampo ka aron tabangan ka sa Ginoo, that is a gift of God. Mo na yang gingon, first reconcile. Biyahe na imong alad ayaw sa kadto simbahan. Nya kung sunod Domingo na nakamuat so kay wa pa nimo na pasaylo kay nawala, amo nang gingon hangtod dili kay sa Ginoo. Pero kung makadungog ka ini, mo nang gingon nga buhaton dayon nato. Mo nang gingon dili lang ta
hearer, but a doer of the word of God. Ingon pa ni Peter. Matod pa sa 25, kung sa matong buhaton, agree with thine adversary quickly while thou art in the way with him, lest at any time the adversary deliver thee to the judge, and the judge deliver thee to the officer, and thou be cast into prison. Nya ang judge dayon, mingon dayon siya, kay gideliver mo kay kana mo na, nakasala na sa kuha niya, mo nang mingon na lang ang judge. Ihatag ka dito sa opisyalis, taro ikulong ka. Mo na, while in the way, samtang nga naa pa to sa dalan, wala pa takabot sa korte sa Ginoo, kanang judgment seat of Christ. Mo nang giingon, mag-reconcile sa tas sa mga kauban. Kaya nga naman, ingon pa niya sa verse 26, verily I say unto thee, thou shalt be no means come out thence, till thou hast paid the uttermost parting. Nga matod pa niya, ingnon kugugyod ka mo, nga wala gayoy buot pasabot kanang dili na mahitabo ni, nga muabot pa, nga matod pa niya, hangtod imong mabayra ng pinakasintabo gayod, katapos ang sintabo, ingon pa niya dili uttermost parting. Sanang but pasabot mga gagmay nimong kuwang diya sa Ginoo, sa may kuwang nimo. Kasi dili ka pitful. Iya ka sa Ginoo dili pitful. Si King Saul gipili sa Ginoo nga mahimong hari. Pero unfitful king. Namatay siya or unfitful, wala gyud siya pasaylo. Nangayo sa pasaylo, giingnan niya ang propeta nga pasaylo ako. Dili na daw kay ngano man ang pulong sa Ginoo is better than sacrifice. Kaya ang gisugo manggod ni King Saul, nga patya tanan. O niya, sunuga ang mga bulawa ni pamili na tanan. Ya kay, siyempre, sacrifice man hunahuna ni King Saul. Wala man siya ni obey. Motong gipandalan niya ang hari, wakpatya. Ang mga sininang gwapo, gipandalan niya. Ang mga bulawa, gipandalan niya. Kaya ang iya din tumong ihalad. Motong giingnan siya sa propeta nga, Saul, obey is better than sacrifice. Muna, kinanglan gayon, mutuman na kayo sa sacrifice. Nag-sacrifice mga kadriyon sa may magipang-sacrifice nga. Wata ni Obi, dili ginamaayo. Kaya ang gusto yun sa Ginoo nga, kanang burn offering ang sacrifice is, gidesire sa Ginoo mercy. Kanang mga yun tagtabang, kanang prayer yun ang atong i-offer sa Ginoo yun. Kanang mga hangyo sa Ginoo nga. Kaya nga naman, abin mo dito sa Jeremiah, nag-ingon ako nabasahan nga. Kung way tao mo ilang nga siya nakasala o gibaliktad niya ang pulong sa Ginoo, wala gay gipasaylo. Wala gay gipasaylo sa Ginoo. So pero kung ikaw mo ilang nga ikaw nakasala, unya wala nimo baliktara ang pulong sa Ginoo. Kung usay na isulat, maugyod na, mo nang gingon ikaw mo gipasaylo kay mo na ang judgment nga i-execute dapat sa usa ka pangalagad sa Ginoo. Mo na yang gingon dinhi. Samtang naapa sa dalang, agree with thine adversary quickly. While thou art in the way with him, samtang naapa sa atwang mga gitawa, kaaway nato. Mo bitang importante nga din kita adunay pulong sa Ginoo. Aduna siya illustration dito sa Matthew chapter 18, ingon pa ni Jesus Christ, sa verse 27 hangtod sa 34, ako lang yung i-summarize. May tungod sa usa ka servant nga din gipasaylo siyang agalon. Nya katong servant kay gipasaylo siyang agalon, mao man to ang mayordomo o mayordoma ba to. Aduna po'y mga sulugoon nga apil sa iyaha. Unya kay siya nakautang sa agalon, naghangyo siya kay gipaningil man siya, nya ningon ang agalon, sige pasayloon ta ka. Okay lang pasayloa. Nya mulakaw sa ko. Pag-abot sa panahon nga nilakaw ang ilang agalon, nya ang sulugoon, doon naman po yung mga sulugoon nga nakautang sa iya, ipaningil niya. Wagin niya pasayloa. Wala niya pang pasayloa ito nakautang sa iya mo itong pag-abot sa galon, na inisumbong sa iya ha, mga sulugoon po, nga mao daw na iyang gibuhat, pagkabalo na niya, gitawag dahil ito niya ang iyahang mayordomo. Giingnan siya, di ba gipasaylo tata sa imong tanang utang? Anong manimo na pasaylo ako sila? So karon matod pa dito ni Jesus Christ na sukog daw ang agalon.
Kasi gibuhat sa agalon, gipagapos siya, may gilabay siya sa gawas. Muna yang gingon dito. Mausa daw na ang buhaton sa mga kanang mga sulugon. Ingon pa niya sa verse 34. And his Lord was wroth and delivered him to the tormentors till he should pay all the what that was due with unto him. Kung unsa gyud ang angay gayud niya nga bayran mo tong ang sulugoon nga diin wala nagpasaylo, mo tong nasuko gyud ang alganon niya ang gibuhat sa agalon, sa sulugo, sa agalon, dito siya deliver ngadto sa torment, gilutos gyud siya maayo rito. Mo bitaw na usa ka butang nga gingon ni Jesus Christ sa verse 35. Ingon pa niya sa Matthew 18. Ang agalon ningon siya sa verse 35. So likewise shall my heavenly Father do also unto you, if you from your heart forgive not everyone his brothers their trespass. O sa nay buhaton daw kuno sa atong langit ng amahan nga kung dili na ito pasayloon ko na ang ilahang mga gitawag kalapasan, mga utang niya angay na itong bayran. O bitaw na ang gingon sa Proverbs kani man kung usay gitawag ko kanang pagpangalagad sa Ginoo. Sa James chapter 2 verse 10. Mo na iyang gingon dito kung for whosoever shall keep the law and yet offend in one point, he is guilty of all. Mo na nga kung mo ko na tong buhaton sige na tag pangalagad sa Ginoo niya wa natunaw na ay naglagot na ay nasuko na ay problema na ay tanan mga butang niya baliwalaon lang nato na total sara man nakagitawag og sugos sa Ginoo nga dili kayo siguro sa munang-una nga importante mo nang giingon sa ni Santiago sa chapter 2 verse 10 kinsa kato magabantay sa balaod unya maka-offend siya kanang makalapas siya ba so sa lamang guilty na siya tanan bisan kanang mga pastor naalanay na sayupad nga isa mo nang gingon kanang pastora na guilty gyud na mo bitaw na ang prayer nako sa Ginoo kanunay matod pa ni Job, sulti ko Lord kung unsa man gyoy di nimo gusto nga atong buhaton o pag ginabuhat aron dili na ko makasala pag usab kay di na ko buhaton mo na pangayo gyud sa Ginoo kung unsa mga butang na dili gusto sa Ginoo. Ang iyang gingon dinhi sa chapter 5 verse 24, leave thy gift before the altar and go thy way first, be reconciled to thy brother and then come and offer thy gift. Kaning offering and sacrifice mo ni ang gift na to gihatag sa Ginoo nga gi-offer sacrifice prayer ni. So first i-reconcile gyud nato na tanan nga kun natin na hinumduman. Dili na pwede nga matulog ka sa simbahan nga wala gyud kay kanang gitawag og ma-remember. Kung na kay ma-remember, isulti. Kay pa-remember man gina sa Ginoo kung ani ka dinhi. Aron dili na ma-open. Aron dili ka makatransgress ba sa usa. Mo bitang yang gingon biyain ang gasa kay kani manggong offensive sa tinuod lang. Mo na ang buhat diri sa Ginoo sa kalibutan nga ang kalibutan ma-open jud. Nya alaot lang tong naa kaniya ang open. Mo bitang na kinahanglan nga mo reconcile ta. Sama tong gingon ni Jesus Christ samtang nagkinabuhi siya diri aron dili daw ma-open ng mga tao. Mo na nga kanang offenses kanang miracle gipakita dahil sa Ginoo mo nang nabasa nako ba o di nang hinungdan nagpakita ang Dios og mga milagro aron dili ma-open ang tao kanang tungod sa offenses sa mga tao gipakita sa Ginoo ang miracle mo nang makaingon syaro pagyud malain ka naa na gyud gitawag og miracle mo bitaw nang sa Ginoo wala imposible nganong ma-open pa magyud ka nganong malain magyud ka nganong makasala magyud ka kanang open transgress na usa na ka gitawag og transgression paglapas ba kanang mga tawo nag-transgress na open na siya sa mga pulong sa Ginoo mo na hinungdan nalapas niya mo na iyang gingon dinhi sa Matthew chapter 24 verse 27 ato ni basahon kay usa ni ka gitawag og ilustrasyon ni Jesus Christ aron ang tao makasabot. Ingon pa niya dinhi sa
17, Matthew 17, verse 27. Kaya nga naman, samtang sila naglakaw, ayun pa niya, sa verse 27, notwithstanding, lest we should offend them, go to the sea, and cast and hook, and take up the fish, that fish cometh up, and when thou hast opened his mouth, thou shalt find a piece of money, that take and give unto them for me and thee. Matod pa niya, for me and thee. Na matod pa niya din isa, nga kinahanglan daw kuno dili lang kay magbarog ta dinhi kay ang story magud ini na samtang si Jesus Christ ug si Peter nga samtang naglakaw sila doon na manggoy nagsunod sa ila unya doon na may serbisyo kanang gitawag diri sa verse 24. And when they were come to Capernaum, they that received tribute money come to Peter and said, "That not your master pay tribute?" Matod pa niya sa diya nga naadto sila sa Capernaum, naamang ko'y nag-serve dito, nag-celebrar ba? Unya, ang mag-celebrar dito sa ila, kinahanglan bubayad, di ay naaway bayad. Niya matod pa ni Jesus Christ, di lang ta magtindog diri, or magtindog lang ta ba diri nga din, nga matod pa nga ni dool tong tao nga mangayo madigbayad. Matong hinungdan nga din, aron dili daw ma-open sila, nga basig moingon sila way ikabayad. Matong hinungdan giingnan si Peter adto dito. Kanay mong taga iitsa na nimo dito sa dagat. Nya, makakuha gani ng isda, abliha ang baba sa isda, naa dito ang kwarta niya ihatag sa ila aron di sila ma-open. Muna nga din ang milagro di ay di pagawas ko sa Ginoo aron ang tao dili ma-open. Kaya nga naman ang Ginoo mirakulous. Makaya niya pagbuhat sa tanan, unsa may gitawag nimo nga gikinahanglan nimo nga sa imong kabahin wala gid nimo na nahunon-naan ba. Karon mao ni ang usa ka butang nga din atong nahibaw-an karon kay way imposible sa Ginoo, di ba? Kung kanay mong trabaho o unsa man ang negosyo nimo, mayo ka wa man koy trabaho, wa man koy gamay ra man ni akong negosyo, o bitaw na ang Ginoo nga adunay milagro sa Ginoo aron dili ka ma-offend. Nga kung ikaw mutuo, wala imposible gyud sa Ginoo. Mo bitaw na hinungdan nga din isulti gyud ni ang tanan nahitabo nga sama sa gibuhat ni Jesus Christ sa iyang pagkinabuhi dinhi nga nakaabtot sa sila sa Capernaum do na may gitawag og tribute dito kanang service nga din maningil man diay mangayo ba. So therefore ingon si Peter unsa man magbayad ba ta niya? Mao nang gingon ni Jesus Christ magbayad ta aron di sila ma-open. Nya hinuon gamay ra may gisuat nga pulong diri nya kung atong nanaon to. Niingon dito si Peter kay wa mo gina sila dalang kwarta. Kung dunay muhatag sa ila, mo po na ila hapon ipanghatag sa uban. Mao ginay trabaho ni Jesus Christ sa life in Christ no. Matod pa niya dito nga din wa gyud sila pundo. Mo to hinungdan. Naibong tong mga disipulo asa man magkuha og ibayad. Mo to niingon si Jesus Christ. Panay mo ang taga dito na dito sa dagat. Pagkakuha gani ng isda, ablihin ang baba sa isda, naadhik kwarta. Imposible kayo na, no? Pero nahitabo na, sa Matthew chapter 17, kung imo nang basahon. So therefore, aron dili ma-offend ang tao, kung ikaw na-offend man ka, nag-transgress ka, naglapas ka sa palaod, kay di ka mutumon, kay di ka mutuo, muna hinungdan, na-offend ka, muna hinumdumi ang mga gibuhat sa Ginoo, mga miraculous, mga imposible yun. Di ba? So, sa Ginoo walay butang nga dili mahimo, tanan mahimo. Mo bitaw nang importante nga diin kita miduol sa Ginoo, dili na ta angay mabalaka. Kay dili gina maka-offend ang Ginoo kung muduol ka. Dili gyud ka moingon nga din, malagay ko sa Ginoo, pobre man hinuon ko. Walang wala mahinuon ko. Mo na usaya ang tao man gud nga alagad sa Ginoo hapit ka pobre. Tungod siguro mo na akong gingon, way pagtuo. Napaistorya itong gingon sa pastor na ko ba sa ato pa. Kung tigatag og ted ang tao, dato na sila. Ang ilang manggugibarugan, usa lang kapulong. Which is, kung imong basahon, ang Ginoo, wala ni ani siya din ni Aaron, madato ang pobre sa bahandi anon, kundili madato ta sa pagtuo sa Dios.
nga kanang pulong sa Ginoo mo na kanunay atong tuhuan kay ngano man mao man atong kinabuhi mao bitaw na kanang life nato diya sa Ginoo spiritual na ba ang mga pulong sa Ginoo mo na ato ang sundon kay mao na atong kinabuhi pero kung abot na sa unong kaadlaw mo na ang atong trabaho kanunay na mo na usa lang kabutan nga ang Ginoo tiguban man nato kung tinutay iya sa Ginoo na sa kaadlaw iya sa unong kaadlaw atong pasalamatan ang Ginoo kung giun sa taniha. Mao na usa kabutan nga ang gipangita sa Ginoo is honor and glory and praise. Unsa man imong pag-honor kung di ka mo ani dinhi? Mao bitaw na ang sugo ni Moses sa mga katauhan. Sabbath day. Honor and reverend his sanctuary. I-honor da ang Sabbath day o tahura ang iyahang balay. Parang sanctuary niya tahura na kay ngano man abi sa tinuod lang kung hisgutan tanaw na to unsay gingon ni David sa balay sa simbahan. Naadri atong life, naadri atong power, naadri atong strength. Sa tinuod lang. O bita na pusutihan ta mo, siguro di pa mo mutuo. Ako, murag, nakaimog ko sa Ginoo, Lord, kung mahimo, di na kumubiyan ni mo kay ngano man. Siguro ako karon luyan ako kay ngano man. Construction boy ko. Kanang maluyag yun ko. Nahulot akong kusog at tumungo ng panahon. Noon na nakita, gaya na pa mga kaubanan ako nga mga panday, mga construction worker. Sa tinuod lang. Hinay na kayo mulakaw. Kanang dili na gani kayo sila normal nga nang wingon sa nga di na kumutrabaho. Sabi ni mo, sa tinuod lang ako di na kumutrabaho kay nga naman mga lagad ko sa Ginoo. Wala ko niingon di na kumutrabaho kay nga naman. Naapa ko'y kusog, huwa na ko'y kusog. Naibawa na ko ang mga kaubanan na ko karon nga matod pa kay naghunahuna ko. Wa magud mo kay bawod sa Ginoo. Wa mo kay sa Ginoo nga ang kusog. Gikan ra na sa Ginoo. Tanawa ra gud na si Samson kisa may gatag niya kusog. Ngita ka og kusog si Samson tanawa. Asa gikan niyang kusog nga nabungkag niya ang tibok building sa Palestine because of the sweat nga ang Ginoo gayud naghatag mo na kung muhatag ang Ginoo kusog. Kung gusto kag kusog nga diin sa Ginoo kanang wingon ka, my life, my strength is in you, Lord. Naana sa simbahan, anigin mo sa simbahan. Kaya ang imong kusog sinong kinabuhi. Nga di kang magluya, aron makaalagad ka. Kay gusto sa Ginoo nga ikaw, kanang gitawag og na-refresh ka, kanunay ba? Sa unong kaadlaw nga imong pagpanarbaho, na kay energy diya sa Ginoo. Mabit ka ng anig yun, diri kaya ang kusog ra. Na sa Ginoo, mo na ang Ginoo ray naghatag. Mo ni ang usa ka milagro. Gipakita sa Ginoo aron mahimutang kusgan. Aron dili ta ma-offend sa atong pagpangalagad basig na-offend ka sa imong pangalagad ba namingon ka nga pero ako nagtuo ko sa inyo nga sa inyong pagpangalagad doon na namoy kalinaw kay wa magkuko kita sa inyo glory to God mo na kung prayer nga din ingon ko Lord kung tinuod yun ning pulong nimo nga gisaad sa mo nang gingon i-promise nga to sa mga kanatan nimo nga dili gyud tagaan niya og mga kung doon na may balatyan mga gagmay lang. Kaya ang iyang gingon dito, dili gyud ka masakitan. Kaya nga naman, wala gyud hatag sa Ginoo nga kung mga lagat sa Ginoo, giayo gyud ta niya. Wala iyang gingon dinhi sa Mark chapter 6 verse 3. Is not this the carpenter, the son of Mary, the brother of James and Jose, and Judah and Simon, and are not his sister here with us? And they were offended at him. Kani kuan na nako ni gisulat nako ni sa inyo kay ingon pa ni Jesus Christ gisulat dito ang pagtan-aw manggod sa mga Hudiyo, sa mga parasyo, mga eskriba sa diya nga si Jesus Christ nagwali, nagsulti kay bright man kayo maninungga nakaingon dayon siya ang mga tao di ba panday ra man ni anak ni Mary. Di ba anak, igsuon ini si Santiago ug Susi? Unya mao kani ang taga Juda. Oh. And of Judah and Simon, kang Judas ug kang Simon, and are not the sister and are not his sister here with us ug ang iyang igsuon naaman sa tuwa, nagsimba man sa tuwa. Mo nang gi-estimate niya sila si Jesus Christ mo nang diri gisumpay dinhi. And they were offended at him. Nalain sila kang Jesus Christ. Munang mga Hudiyo, dili mo tuog kang Jesus Christ. Kaya nga naman, anak rago nagpanday.
anak na ni Mary, panday, anak panday ni nga si Lucy, yung igsuon si Santiago, mga common lang ba nga tao ba? Dili, bantugan nga tao dito sa ilaha. Labi na, ilang giingon nga, ang ilang suon gani usan, naagan na nagsimba sa tuwa. Muna nga, sa tinuod lang giingon ni Jesus Christ, na-open yun ang mga Hudiyo. Mabito na sa tinuod lang, sa pasalamat nga, na-open sila kay kung nga naman, kita, di-reconcile mo na, dapat punta, dili ta ma-open kan Jesus Christ. Nagtuo siguro ta nga wata na open. Kamo kanang sultihan galing mong tinuod sa puno sa Ginoo, ma-open mo ng tao. Sabi nimo unsay na open dan nila nga man. Adunay gisulat dito sa John chapter 6, no? Na si Jesus Christ nagwali man God. Mo bitan nga kinahanglan gayo nga ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo, wata kabalo kamo. Nangalagad na mo sa Ginoo pero naay kanang gitawag open spirit of open ba kanang espiritu nga ikaw nalain sa mga pulong. Kanang mingon nga, tuo magkana. Di nalanday taman arbaw, ako giinan yun ko. Ato pa nila gani nga, sa ato pa. Dili na lang nato i-balance dahil nga to ang life. Kaya gusto man nila i-balance ba? Nga kanang narbaw po ta, maningkamot po ta diri, aron madato ta, nga, mga lagat po ta sa Ginoo, aron masamot po ka dato ta. Muna ilang gingon i-balance, munang diba ito nga, dinabatihan na mo itong unang panahon. Which is what sila kabasa nga ingon ni Jesus Christ, no one can serve two master. Sabi mo, kini mga butang dis kalibutan, that is idol. No? Idolatry na, nga mo na nag-supply sa tanang tao karon. Mabita na nga ingon si Jesus Christ, basig ma-overcharge mo na, ma-overwhelmed mo na, ma-unaware na lang hinuon mo sa pagbalik sa Ginoo. Wala nagpainumdum gyapon ang Ginoo. Maubitan ang niingon si Jesus Christ sa Matthew chapter 18 verse 7. Woe unto the world because of the offenses, for it must need be that offenses come, but woe to that man by whom the offenses or the offense cometh. Nga matod pa niya, ang laot ang kalibutan tungod sila na pandol. Anong na-open ba sila ba? Nalain. Pero kinahanglan gayud sila malain. Kung imo gininghinoan nga nung kinahanglan magid malain. Mo na hinungdan siya, pero alaw tong malain. Nga ang kalain ug malain madaot ang mga tao tungod sa iya, alaw to. Gani ang sumpay ni mas maayo pa daw kanang higtan imong liog ug galingan aron ibutang ka dito sa anang lalong sa dagat ba nga di nakamulutaw kay bugat man ang galingan mo na gisample ni Jesus Christ nga matod pa man gani mas maayo pa tong mga putol ug kamot muadtog langit kay kung kompleto og kamot niya di katog langit kay ngano man kung ang hinungdan nimo kamot tiil pamutla na kung ang mata lugita na kay ngano man alaot matudon na hinungdan aba mo anang mga opposite kanang open dingon pa sa dictionary is to transgress. Kanang kung na-open ka, nalapas nimo ang balaod sa Ginoo, kung doon ay pulong nga imong nadunggan, na-open ka, di ka mo to, baliwalaon lang nimo, kaya na-open ka, di ka kayo mo to. Transgression na. Walang gingon diri sa dictionary open. To violate the law or rules. Do wrong, mo nang nagbuhat ka og mali, kay nga naman, gilapas nimo ang balaod ang mga rules and regulation. Matod pa sa dictionary katulog, to cause dislike or anger mo nang masuko ka sa magwawali, kaya nga naman, di makagustuhan ng pulungan na. To cause pain, to hurt, o mo nang giingon nga, mo na hinungdan kung ma-offend ka, malaing ka sa mga pulong, mo na hinungdan, bubati kag sakit, ya, ma-hurt ka ba? Nga matod pa sa last, nga matod pa niya sa dictionary, is to cause to sin or fall. Mo na hinungdan, nga ikaw kuno makasala og nahulog kay hinuon dia papangalagad sa Ginoo kay ngano man mo na magbantay ta basig ako kabalo nga kamo na ay na-open ninyo ba na ay nalain mo sa mga pulong sa Ginoo ngunit pasumangin lang ninyo nalain mo sa kuha kay nagwawali ko wa bitaw lang mingon sa gibumbahan man ko ngano mo day nalain ka ba sa pulong sa Ginoo sa tinuod lang ang mga Israelites gihimo sa Ginoo nga sila gayud malain. Kung imong basahon nga nung gihimo man sa Ginoo nga sila malain, aron kita ma-reconcile.
Mabita na hinungdan, arong ang atong kaaway, i-reconcile nato daan, kay kita na-reconcile naman gusta. Huwag na kung imong basahon yun yung gitawag kong pulong sa Ginoo. Lisod yun sundon. Mabitaw na nga din, kinanglan gayon na atong biyaan ng mga gitawag kong transgression. Kanang gitawag kong kanang open is transgression manggod na. Ingon pa sa Ezekiel chapter 18, verse 30 to 32, ingon pa niya din niya, therefore I will judge you, O house of Israel, everyone according to his ways, saith the Lord God. Repent and turn yourself from all your transgression, so iniquity shall not be your ruin. Verse 31, cast away from you all your transgression, whereby ye have transgressed, and make you a new heart and a new spirit. For while will you die, O house of Israel? Nga matod pa sa verse 32, for I have no pleasure in the death of him that dieth, saith the Lord God. Wherefore, turn yourself and live ye. Muna ang buot pasabot, kini usala ni ka, sabta daw ni, nga matod pa niya, nganong magpakamatay mangyud mo? Diya mo anang mga paglapas, kanang gisulti ang pulong sa Ginoo niya maupin mo mo na inungdan nga makabuhat ag mali na transgress nato. Niingon siya, ngano mangyud magpakamatay mo? Matod pa na, for while will ye die, O house of Israel? Mo nang tubag dayon ni diretso ni Jesus o sa Ginoo, matod pa niya, for I have no pleasure in the death of him that dieth, saith the Lord God. Wherefore turn yourself and live ye. So, ang Ginoo nagingon sa iyang gingon, nganong magpakamatay man mo, nga sa tinuod lang, wag yung kalipay sa diyan ang tao mamatay. Sa iyang kamatayon, di malipay ang Ginoo. Kung ba mo ka nang nangamatay, nalipay ang Ginoo? Mo na gusto niya, mas maayog din mo biya ta. Kung mo nang gingon, ano magpakamatay man mo. Nga matod pa niya, and you live. Di, aron mabuhi yun mo. Mabitan itong mingon ka, anong nangamatay man sila? Sa tinuod lang, waman sila ni biya, waman sila nag-repent. Gusto man nila ang kamatayon. Mabitan ang giingon ni Jeremiah, they choose death rather than life. Osad na kita karon. Kung ato ning basahon, sa tinuod lang, murag muna na rampod ang mga tao karon. Labi na kung wakabaw sa kamaturan. Mingon lang gina sila, it is appointed unto man once to die. Unya sa diya nga hapit na sila mamatay. Mga ayaw kaayuhan. Nya mo sa Ginoo, Lord, kung imo kong buhion mga lagad yung kunimo. Nya katong wala pa gani. Wa pa'y balatian, wala pa'y sakit. Wa gyud na kaingon. Kung sa umanimo, mo na ang pulong sa Ginoo, ingon pa ni David, there is no remedy. Sa diya nga moabot na. Mo na samtang maayo pagkaglawas. Mo na ingon si Solomon, remember the Creator before the day to come. Una na, moabot na ang difficult time na moabot nimo. Magkalisod na inong ka, wala na na-remedy mo na kung mangayo pa ka. Samtang maayo pa mo blawas, mo nang gingon pangalagad din mo sa Ginoo. Mo nang gingon nga kanang atong transgression, ato nang biyaan. Matod pa niya diri sa John, adunay offensive nga nahitabo sa Israel. Mo po na dapat di po ta ma-offend sama sa Israel. Mo bitaw nang nagtuon ta pulong sa Ginoo. Kung sila na-offend, dapat kung kita mga lagad sa Ginoo, dili na lang ta ma-offend. Kasi sila na-offend man. Mo ni ang ilahang nga lainan kan Jesus Christ. Basi kamo gusto pud mo malain o kanang but pasabot. Basi nalain pud mo kan Jesus Christ pa aron ingnon lang mo hawa mo nalain pero nalain day. Ingon pa ni Jesus Christ sa John chapter 6 verse 60 to 65. Ingon pa niya ni, many therefore of his disciples, when they had heard this, said, this is an hard saying, who can hear it? Tanawa. Dagad sa mga disipulo, namatod pa niya sa diya, sila nakadungo, na nagingon, mao niya ang lisod nga mga pagsulti. Mao na yang gingon, lisod ni nga sulti. Kinsa may maminaw ini? Sa verse 61, when Jesus know in himself that his disciple murmured at it, he said unto them, that this offend you? Mao na yang gingon ha.
Sa diya nga din, naibawaan niya sa iyang kaugalingon nga mga disipulo niya, nagbagulbol. Ug niingon siya, ma-open po day mo ini. Kung sa maday na opinad nila. Ang ato ginang basahon sa tibuok, kanang gitawag og libro ni John sa chapter 6. Nagsulti manggod siya nga, ang iya dang unod, kung dili ka unod, kung ang iyang dugo, dili imnon, mo nang gingon dili gyud mo makabaton og kinabuhi, mo nang nangalain sila, wa sila kasabot unsay bot pasabot ni Jesus Christ. Ang ilang magpagtuo nga himuon sila cannibals. Wa sila kabalo nga kana day spiritual ang meaning. Di gyud nila kaunon yun nga kanang bot pasabot si symbol lang ba, remembrance lang. Nga matod pa niya sa verse 55 mo ginigingon ni Jesus Christ, oh? For my flesh is meat indeed, and my blood is drink indeed. He that eateth my flesh and drinketh my blood dwelleth in me, and I in him. Verse 57, as the living Father hath sent me, and I live by the Father, so he that eateth me, even he shall live by me. Muna yung gingon, kaunon manggod niyang yang unod. Motong ningon siya din sa 61. When Jesus know in himself that his disciple murmured it, he said unto them, that this offend you? Malain ba mo ini? Kapag gani kusulti si Jesus Christ sa mga meaning, ambot niya pasabot, kadto palang gani yung gisulti. Mabito na usay mga membro ron, mga Kristuhanon ron, wali lang gani do sa katuan niya, wapapasabta mo bitaw nang ianhit ta diri aron makasabot kita ato tanan kay nga naman dapat mabasahan nato ni tanan. Di man ka makasabot sa kapulong, pero kung imo nang itandi ang tanan pulong, mo bitaw na akong gingon ninyo, dili na kinahanglan ang pastor mo explain. Dili na kinahanglan og understanding and wisdom sa pastor aron mapasabot niyang tao, kun dili basahon na lang ni tanan aron masabtan nimo kay ang tanan na isulat. Mao ginay dapat buhaton nato. Mo bitaw nang nagbasag ko kanunay sa pulong sa Ginoo. Ako di ko ka-explicar ini ninyo, ug ako lang. Pero kay naisulat man mo ni akong gihatag sa inyo, ha. Mo na iyang gingon sa 62. What and if ye shall see the Son of Man ascend up where he was before. Unsa pa ka, matod ba kay nalain man sila, na-open ba sila. Unsa pa ka kung ang anak sa Dios kuhaon, ascend up where he was before, kung siya musaka dito, unsa pa ka, di mo muturo. Mo bitaw ng pagsulti lang niya, mo niya ako ang flesh, mo niya akong blood, mo nang gingon kinahanglan, mukaon mo ini. Kaya kay di man sila nalain, kanang nalain man sila, mo nang nagmurmur sila, mo nang ningon si Jesus Christ. Unsa pa ka kung makita ninyo ang anak sa tao nga di mo adto dito sa langit nga gikan siya, manaog ba? Gani sa pagsaka ni Jesus Christ ang gipakita niya kadto lang mga tao Galileanhon ug ang 12 disciples mo tong gidala si Jesus Christ yung mga tao nga moadto na siya sa langit, mo na gingon na ay gipakita dito nga sila na gipakita dito ng tao. Kay kung sa pagkaha, mo nang gingon sa pagkaha nga matod pa niya kung Son of Man ascend up where he was before. Verse 63. It is the Spirit that quickeneth the flesh, profit nothing. The words that I speak unto you, they are spirit, they are life. Mo ni yang gingon kay wa man gud sila kasabot, hula-hula dayon sila pakankon ta. Mo nang gingon iyang gingon dihi. Mao kana ang espiritu nga magpukaw ninyo diya sa inyong unod. Nga kanang unod nga walay pulos. Kanang pulong nga iyang gisulti diya kaninyo o kanang pulong nga gingon ni Jesus Christ kanila, espiritu na, unya mao kana ang life nga ang tao gay kinahanglan mo kaon. Mo bitaw na kung una na to si Jesus Christ ningon nagud siya, I am the bread of life. Problema lang kay isa-isa lamang kapulong ilang gi pahinumduman ba o gihinumduman nila, which is si Jesus Christ is the living water. Katong water nga gingon niya kanang blood and water mo na si Jesus Christ. Gawas kung di ka mutuo ni Jesus Christ nga si Jesus Christ na himong blood and water. O mo nang gingon ang paghugas sa imo ha. Mo siguro nang kung atong uno naon ang water butangan lang siguro jubos aron mapula o aron masabtan gyud ninyo. Nga usara na siya nga diin kana mo atong imnon mo bitaw na kung mag-communion ta dunay
dunay gitawag og symbol of the cup, no? To remember His blood. Muna yung himnon yun na to na. Matod pa niya din sa 64. But there are some of you that believe not. For Jesus knew from the beginning who they were that believe not and who should betray. Matod pa niya. Uban kaninyo dili gyud mo tuo. Ingon pa ni Jesus Christ, naibaw na siya sa sinugdanan pa nga sila dili mo tuo. Unya nagani usa daw kanila nga mo traitor niya. Verse 65, and he said, therefore, I unto you that no man can come to me except it were given unto him of my fathers. Manong wala gyud makaadto dito. Walay nahimong Kristohanon nga gibantayan sa pastor, giwalian sa pastor kung dili na pinadala sa amahan. O bitaw na ang mga pastor, mao gini ang mga pastor magwawali ra gyud ni. Dili ni magkakabig og kalan. Magwawali ni sa pasture, sa sibsibanan ba? Nya katong karnero sa sibsibanan, kung kamo mo nakasibsib sa gitawag og pasture, kanang gitawag sagbot, nga maong pulong sa Ginoo, gipakaon mo, o kamo ang karnero, matag pastor, kinahanglan mo pakaon jud. Nga matod pa kaniadto daw kuno ang mga propeta, nagawali sila, kanang ilahang gipakaon daw sa karnero, kanang gitumban gani, gitampol down sa ilang mga tiil, niya mao daw nagipakaon, niya mga brown grass, gisulti yun sa kanang Old Testament. Unya ang tubig gipainom, kanang giagian nila mga nalubog, mo na ang gingon nila, mo na ang mga Hudiyo, mo nang giprapisi na daan nga, moabot jud ang panahon nga, malain jud sila, pag-abot ni Jesus Christ. Mo na yung giprapisi, kaya nga naman, dili man sila hinatag samahan. Mo na nga ang mga tao nga mga lagad sa Ginoo hinatag nga samahan. Matag pastor dunay mga kalagya hinatag na samahan, dili na ingon nga imo nang winalihan dito kay nga naman go to the word and imong i-disciple na sila unless kung ang amahan nimo para anak kamo karon kining pulong akong gisulti mo na nga kamo hinatag mo sa amahan. Nya labaw pa sa tanan ko imo ning basahon ang hinatag daw sa amahan ni Jesus Christ dili gayud mawala ang hinatag. Mo na nga usa ka butang nga din kinahanglan mahibaw gyud ta. Mo na yang gingon dinhi. Sa Matthew 16, sa Matthew 11 verse 6, ingon pa ni Jesus Christ. And blessed is he whosoever shall not be offended in me. Bulaan daw katong si kinsa nga dili malain kang Jesus Christ. Siguro mingon ka wa ko na lain pero kanang matagwali nga mga pulong nga inyong nahibawan usahay di mo ganahan. Ma-open lang mo sa usa ka pulong. Tanan na-open lang mo. Ayan ako hina nga din. Awa man ko na-open na itong isa. Wa man ko na-open na itong napulo. Pero kung nakay isa na-open, sa tinuod lang, di ko ka gusto atong tanan. Kaya kung naagani kay di gusto isa, labaw pa sa tanan. Mo na gusto ang Ginoo gani, do all things without murmuring, ang di ka maka-open. Isaiah chapter 8 verse 14. Ingon pa niya sa mga Jewish ha. Jesus, nag-ingon si Jesus, but for a stone of stumbling block and the rock of offense. Para daw sa ilaha, mga Hudiyo, ingon ni Jesus, si Jesus daw kuno stumbling block din na sila ha. Kanang bato gani sa kapandulan. The rock of offense. Kanang bato o sa kalainan. Kanang kung wabot gani si Kristo, giprapisi gina siya. Nga din malain ang mga Hudiyo. Pero kung atog yung basahon, yung anong gusto si Ginoo malain na sila, malain yun. Aron ma-reconcile kita, mo na inungdan nga kita, imbis wa tayo labot, mo nang gingon ni Apostol Pablo, remember once, ha? Remember kayo. Sa mga Hintel ba, mga Griego, kita mga Pilipino, mga dili Hudiyo, nagsalig. Mabitan na pulong gingon niya, remember once you are a Gentiles. Ano naman, naon sa matatong na Gentiles pata? We have no Christ. We have no hope. We have no God. Mo nang gingon dito nga din, remember, mo nang dito magsalig. O bitaw na nga kita karon, kinahanglan dili ta ma-open. Kay mo bitaw nang gisitol sa Ginoo nato, kay basig napay na nga open ba? Makadungog sa pulong sa Ginoo. Dinhi sa Lucas, ingon pa ni Jesus Christ para sa mga Hintil.
chapter 2 verse 34, behold, this child is set for the fall. Mao na yang gingon di Jesus Christ sa mga Hudiyo, tanawa ninyo kining bata gisiti para mga tagak lang na sila ang mga Hudiyo ha. Munang dako ato pasalamat nga ang Ginoo gayon dunay kaluoy nato mga Gentiles no. In Matthew chapter 21 verse 42 and 44, ingon pa niya diri, Jesus is rejected by his people. This is the Lord's doing. It is marvelous in your eyes. Verse 43, the kingdom of God shall be taken from you. Verse 44, whosoever shall fall on this stone be broken. Whosoever shall fall, it will be grind him to powder. Muna iyang giingon dito. Sometimes si Jesus Christ niya ni giwalian ni mga Hudiyo ha. Nga matod pa niya dito. Ingon pa ni Jesus Christ. Si Jesus daw, gireject daw sa mga katawhan. Isa man yung mga katawhan, mga Hudiyo. This is the Lord's doing. Mao ni ang gibuhat sa Ginoo nila. Mao ni is marvelous in your eyes. Kanang kahibugnan ni sa inyong mga mata. Nganong kahibugnan man ni nga sila gitagak na kinagsalig man sila iya sa Ginoo. Gani naapay mga Pilipino nga din. Ang mga Israelites daw, iyalang na gihapon sa Ginoo niya. Matod pa niya mga hintel na gusto mo ato dito, aron makatunog lang yun sa Holy Land, which is kana, dili na na Holy Land. Spiritually, kay nga naman, giprapisig na mahatag yun na sa Gentile. Una, mubalik si Kristo, mapulpil yun itong giprapisig nga din, ang mga iya sa Ginoo, nga makaptive pag-usab sa Gentiles. Mabitaw na kita, karon kay mga Gentiles man ta naanat sa Ginoo. Munang gingon ang atong pagka-Hudiyo spiritual na ni, munang ang mga lagat ta spiritually pinaagi sa polo nga gisugo niya. Kaysa ilaha gireject siya si Jesus Christ sa mga katawhan. Mao kani ang gibuhat sa Ginoo kanila marvelous ni in matod pa niya in your eyes. Para sa ato ba kung kita maminaw tong prophecy o gisulti ni Jesus Christ sa Matthew chapter 21, para sa nakakita, marvelous yun ni para sa mga hintil. Kaya nga naman, kung ato lang mahibawan, nga nung gireject nila, or nga nung giprapisi sa Ginoo nga i-reject, because, aron doon ay reconciliation. Kaya matod pa ni Apostol Pablo, if there is no rejection, there is no reconciliation. Wala nga